Nining ikaduhang Domingo sa atong pagpangandam sa pagkatao sa Ginoo, tawag ni og Advent season, panahon sa Adbyento, gipahinumduman sabta alang sa atong pagdugang pagpamalandong ug aron sadta makabuhat sa angay. Daghang mga nindot nga butang ang gipahinumdom nato karon. Sa unang pagbasa, usa sa mga nindot diri nga niingon, ang imong kasiguruan nagikan sa imong katarong ug ang imong kasanag nagikan sa imong mahigugmaong pag-alagad kanako. So kani diay atong kaniganing gitawag og kasiguruan or security. Daghan man kay nato karon nga mga insecure, no? Dili stable ba? Insecure kaayo. Kamo diha, secured mo, insecure. Secured ka sa imong naong, dili ka insecure. Kanang magsigig pamintals naong, dili makalakaw kung wa gyud hikap-hikapon des iyang naong, insecure na. Pero kanang tao nga igo rang moanas naong, nya lakaw dayon, nya relax kayo mo na secured. Kamo mga asawa, secured mo sa inyong bana o insecure? Kamo mga bana, secured mo o insecure sa inyong asawa? Ang pari, secured sa madre o dili? Daghan kay nato ron insecure. Nya, nangita taog security sa atong kinabuhi. Ngunang uban mo puyo gyud og gated subdivisions naagi kural nya gawas nga ang ilang subdivision gikural usa ka subdivision na apagyoy gwardiya didto ang ila pag yung balay sulod sa subdivision gikural pagyud naasay personal nga guard nya napagisay guard dito sa iyang balay napagi-guard sa atubangan subdivision. Hasta dito sa iyang sod sa iyang balay na pagisay gitawag og bodyguard. Bodyguard. No, di ba? Unya kay di pa magin siya siguro hasta ang iyang mga gamit dito sulod sa iyang kwarto mga produkto sa safeguard. Well guarded gid siya kayo. Ano man insecure. Nakaron unsaon man din nato pag secure datong kaugalingon matud pa diri ang imong kasiguruan nagikan sa imong katarong kanang taong tarong relax gyud kay na secured kay na lingi ako no na imong tupad yung tupad nimo ba lingi niya pangutan-a siya ina unsa man ka tarong o hiwi. May sa naman kamao mo check up imong tupad tarong ka o hiwi Onya ang kasanag kaning kasanag kana bitang mura ni honor kana bang makita kastanan kana bang sa ilan arong termino mo viral ka sa social media daghang mag-follow nimo daghang mo like ang kasanag kuno nato kanang kasikat diin man sad nagikan gikan sa imong mahigugmaong pag-alagad sa Ginoo. Kana ding pagsigig alagad musikat gina tan-awa si Saint Francis of Assisi nga sig pangalagad hangtod karon porting sikata. Mother Teresa of Calcutta hangtod karon sikat. San Roque porting sikata, di ba? San Vicente Ferrer sikat lang gyapon. Kamo kumusta man nangalagad mo o siging panogo? Kanang gasigig panugo, sigihan sa nagtunglo sa iyang gisogo, may ratag, makubid, may ratag, makubid. Sigig yung alagad. Mahigugmaon pag yung pag-alagad. Kung saan mo nang mahigugmaon pag-alagad, kana bang mualagad ka nga dili mangayo og baos. Kana, nindot kaya na. Kamong mga asawa, alagari ang inyong bana, bahala nag-adto siya mualagad sa silingan. Padayon og alagad ayaw pagyaw-yaw tanawa di ba sikat kay ka nga pagkaasawa liwat ka ni Santa Monica og na Santa Rita og Cassia o di ba
Anong di man mumutuo sa akong ipangyaw-yaw nga pruiba man naaman ni siya. Unya kung kamao na ta, dool na kay tas Ginoo pinaagi ani mga butanga, matud pa ni San Pablo diri sa atong kaduhang pagbasa, giampo kuno niya aron kita makamaong mupili sa labing maayo. Kamao kunot na kuno tay kaalam, kamautang muhukom og mupili sa labing maayo. Kay usahay ra ba karon ang ato bitang mga decisions kinabuhi maghatod nato ngadto sa way ayo. Sama nang magpalaygit ka, maayo na dili. Mag-inom ka ng mga pills, maayo na dili. Magpariban ka sa imong buhok, maayo na dili. Naningog ng mga yawanon, unanimous pag yun. Kanang magpaputi ka sa imong naw, maayo na dili. Kanang magsulog ka ng short, mugbo kayo niya, magpakita-kita ka sa imong puson, maayo na dili. Maayo. Bawas-bawas sa gitani. Para na mo mga pare, kinamaayuhan. Pero di masan ni mo pili, ana. Ang diri ang mo pili man, maayo lang na siya tanawon, pero di na mo pili onoy, amo ra nang imagine na. Pili ka na. Sus, wanay ayo Panagsaan, mudadarang, panagsaan. Onya, inigpili na to kung say maayo, ang kinamaayuhan maogyod ang Ginoo. Pilion gyud nato ang Ginoo ug ang iyang kabubuton. Aron musud siya nato, nya inigsud na niya sa atong kinabuhi. Unsa may mahitabo? Matod pas atong tubag sa Salmo, inigsud Dios Ginoo nato. Matod pa diri, gihimuan kita sa Ginoo og dagkong mga butang na puno kita sa kalipay. Basta musod na ganing Ginoo kay tungod matarong ka, nag-alagad ka, nya naakay kaalam, kamao kang mupili unsay pang Ginoo, musod ang Ginoo nimo. Unsay resulta? Malipayon kay ka. Puno sa kalipay. Sa ato pa ang imong kalipay way putol-putol, permanente kay puno gud, awas-awas pa. Ana. Gigano, lingi ako no na imong tupad, check up ako no. Check up pa ba? Lingi asa, di man mo mulingi ari mo tanaw nako, lingi Kristan, lingi ana imong tupad. Ana. Nya, pangutan ako no siya. Puno na kas kalipay. Ana ako no. Nya imo nang bana, puno na kas kalipay dong. Mingon din na imong bana, ugwa na ka, lipay ko. Ambot lang, tinuod ba na. Ako, puno na ko sa kalipay. Pangutan na ako, puno ka sa kalipay, Father. Og mahurot ning slots, lipay kay ko. Lipay kay ko. Kaya nga akong kalipay, mauman ang kalambuan sa atong simbahan o katilingban. Maong na akong kalipay. Nga naman taroy once and for all slots. Ang sana project. Na maligi atag 60,000 ka sa tuingan atong slot. Divine unity, prosperity, and satisfaction through Mama Mary and Saint Vincent Ferrer, or Saint Vincent Ferrer and Mama Mary. O ginyo ning paliton tanan, lipay kay ko. Ana. Adi man ko malipay ana kanang kolekta nga dako, di kay nakalipay nako. Puno gyud ko sa kalipay basta mahurot og kahalin ang slots. Karon lipay-lipay nako kay niabot na og pila na man 2,774 na atong halin ka slots. Di ba? Kaghana. Pero mas mayo gyud mahurot ning 57,226 ka slots. Nya unsaon man ni paghurot? Ang akong gipangayo sa Ginoo batin pag matinuod nga ang tanan nga maminaw sa akong misa dinhi og sa online mo palit og usa ka slot. Yung Ginoo ato nang himuon nya kutob sa mo palit
malangit dayon, mapuno sa kalipay. Naku niya, ang dili mo palit, Lord. Yan siya magmugot ang naong inig ka New Year. Ana. Okay ka na mga hangol og kwarta, kanang digyan mo sir. Uy, kusmuro nagnaong. Wa gid hangol og kwarta nga maayog naong. Mo na usahay, lipat-lipaton ro tas yawa nga kun imo kunong pugngan imong kwarta, nya mudaghan imong kwarta, malipayon kuno ka. Di gyud kumtuwa na. Wa gyud koy taong nailhan nga daw kay kwarta, hangol kay kwarta, nya sa dihang nilambo na siya maayo nga malipayon og naong. Wa gyud. Hasta iyang tingog dili malipayon. Bugat og tingog. Edi tinuod. Kinsa man tinuod malipayon, kanang kusog ay manghatag sa kwarta, kanang dili gyud manguan, dili mangulikta, di maningil anang utang, sige lang yung hatag, kana smiling kay nagnaong. Lagi tinuod, lagi na. Adigi mo to, panidi ng imong tupad, kanang imong silingan, panidi. Anang mga naong og kwarta ba? Pero kamo din hinoon kay nanimba man gid mo karon tan-aw nako ninyo murag dako-dako kita kolekta kan. Na siya. So sa atong ebanghelyo di ay gidiscuss diri si propeta Isaías nga gi-repeat ni Juan. Mura man ni siya pasumbingay, ingon siya, abunuhi ninyo ang tanang libaong. Pataga ninyo ang tanang mga bukid. Tulira ninyo ang nagliko-liko nga dalan. Og hapsaya ang gansal-gansalon nga daan. Kamo maka-imagine gimana murag karsada man iyang kuanan aron kuno moagi ang Ginoo. Ang Ginoo dili mo subay di ay anang dagko kay libaong. Kana bitang padong adto Luyo SM kana natagi diha ba sa Tilhaong ba ngadto padong. Nay libaong dia nga murag gyud kag magana-ana. Kana wa ginay Ginoo diha dapita. Di mo subay ang Ginoo anay kay libaong gayo. Pero padersiano mo subay diha kay utlom sa yawanon. So agi dito. Di sa kuno mo usubay ang Ginoo na kanang tungason. Una kanang tabla, kanang mga Santa Cruz, mga Maylaw, mga tungason na diha. Di mo aging Ginoo diha. Muna kasagaras mga tao dito, mga yawanon siguro ng mga tao dito. Hangakon mang Ginoo, hangakon siya ba? Di sa siya ganahan na ka na magsigliko-liko, liko-liko ba? Kaya nga naman, mabuyok tingali na siya, Nya kanang daan gikan dito sa may highway padong din him, liko-liko na. Di mo subay ang Ginoo ana. Nya kanang gasal-gansalon, kanang mura magkurog-kurog imong naong din dugdug ana, di ga pumalipay ang Ginoo ana. Di siya moagi. Kani pasumbingay man ni siya. Unsa man ni sila, mao ni ang atong mga kinaiya nga naghatag natog dagkong sala. Unsa man ang libaong? Nay libaong ba? Kanang tao nga pirming mubati nga kuwang pa. Kuwang gud, laom, kuwang. Abunuhanan. Kada bang kuwang pa? Kuwang pang akong kwarta, kuwang pang akong kalipay, kuwang pang akong balay, kuwang pang akong yuta. Nasa iban, kuwang pang akong asawa. Nasa iban, kuwang pang akong anak. Di ba? Musta mamaron? Kontento na mo siyang kinabuhi o kuwang pa? Amayo. Sunod, kanang bukid. Bukid. Kana sa mga tao nga magsigig ingon, ako mao'y hawd. Ako gyud, ako na guni. Ako ba? Kanang siya mao gyud tag-iya, siya mo'y magbuot. Hawd kay siya. Di siya pasulti, di siya pa-explain, di siya patambag. Ako na guni. Ay kung butin ninyo, ako ni. Di ko na ang Ginoo na mapahitason ang tawagan na. Kanang liko-liko, unsa man na? Kinaiya na nga bakakon, kanang kusog mamakak. Haron way gubot pa der, di na lang kumusultis tinuod. Magliko-liko juga na. Wa kay klaro. Kanang gansal-gansalon, unsa nang gansal-gansalon? Kanang mga tao nga perfectionist. Kana bang magsigig tan-aw nga ikaw mahimo jud kang perfect, mo nang sigihan kanyag tan-aw og imong bati ang iyang tan-awon. Mingon din na siya, kanas pader ba? May man na siya muwali no. Sa may muwali, taas lang yung kaayo. Kapoy paminaw. Na sila.
Adi mo mana day. Og hangtod ko ron sa alas 11 magwali, padayon pa mo diya. Ingan ka, ang imo bang kuan ba? Ang imo bang anak bright kayo no? Ana, may tubag dito mo sa, oh bright pero porting tapulana. Ana, mangita gid siya apan ba? Ana, kitaan ka sa imong amiga, hala, asa na kanang usan nimo ka amiga ba mayon, hala, kapugi sa imong uyab, hala, kagwapo sa imong uyab, tubag sa tong usa, oh gwapo pero babairo kay nas tanan. Ay mo ang gyud kan ba? Ang usa ka amigo mingon, bay, gwapa ba yo? Gwapa halin bay, sakto kay sa height. Mingon sa tong usa, oh lagi, gwapa, sakto sa height, sapyot og lubot. Kana ba ngayon ana ba? Daghang kay mangita mo na siya gitawag og gansal-gansalon kada bitang hard to please. Pero kanang dali kay mo smile, unsa man na siya? Kanang tao nga magsigig tan-aw sa nindot, di mo tan-aw sa bati. Balihon sa niya. Alabay, sa piyutag lubot o, siya, gwapa man sad. Oh, balihon na niya ba? Usa man kang nanguyab man kana nga babairo man kay na, siya, gwapo man sad. Oh, di ba? Usa man ang anak nimo tapulan man kay nastanan siya, bright man sad. Oh, di ba? Ana. Usa man pari at taas man kay gwali, kolekta man sad. Oh. Ana ba? Alipay kay tana. Niya kanang libaong, kanang sige kana, kanang kuwang. Unsa may solusyon ni Kristo, in siya, deny yourself. Kalimti ang imong kaugalingon. Ayaw sunda ang pangandoy sa imong kaugalingon kay wa gid nay katapusan. Ma-stress ra gyud ka ana. Kalimti. Unsa may imong pangandoyon, ang Ginoo. Kana ra gyud. Basta naa kay Ginoo, bahalag way bugas. Basta naa lang kay Ginoo, bahalag way bana. Manahalag kay Ginoo, bahalag way asawa. Naalay Ginoo, bahalag way kulikta. Ano ba? Ug naalay Ginoo, palit sa mong slato eh. Ana tingali. Anya kanang bukid, kanang taas kayong bukid, garbuhon. Unsa may solusyos Ginoo na? Ingon siya, sell everything you have and give it to the poor. Ipanghatag sa mga kabos ang inyong bahandi kay maunay magtudlo nimo sa pagpagarbo. Oh, panghatag yun. Hindi mamamtuon ako, mamuna. Kanang nagliko-liko nga bakakon ingos Kristo, isulti ang kamatuoran kay ang kamatuoran mo imuhatod ninyo sa kagawasan. Kamong mga bana, sulti na mo sa inyong asawa nga dugay na mong giluod niya. Ayaw mo pagpakaroon ingnon, sultihi. Kamo sa mga asawa, isultis inyong bana nga dugay na kay mong kapatyono niya. Ana, haron mo diha mag-istorya-istoryas kamatuoran ug magsugod na mong ingon, unsaon man ako dong aron di kay ko tantong muluod. Ana, mingon sa asawa ang bana, unsaon man sad nako day aron dili nimo dayonon og patay ang akong kaugalingon. Ana, mag-istoryahanay na mo. Ana, kamatuoran man na, di ba? O kanang gansal-gansalon mo na magsigi na kagdaig matod pa ni Kristo, higugmaa ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Di jud ka ganahan nga sigihan kag koreksyon, di ka ganahan nga sawayon, ganahan jud kag daygon, ganahan jud kag naay makarecognize sa imong kanindot, di ba? Sugod karon buhatan na sa imong silingan, ang imong silingan nga libakira kaayo, dayga may kay na siya maniid. Ana. May kay maniid ba? Di na nindot. Nindot musuhol magitag mga spy na to. Minilyon maginatong gasto anam ato mga intelligence. Kana siya may kay maniid. Sakpan kong imong sikreto. Niya kanang imong bana nga nangabit. Ang imong narong isulti. Taas kay energy akong bana. Nga naman, mutabok dito. Makatabok pag rin ako. Di ba? Unya, di na sa siya mutabok ni mo. Mingon din ka, ang akong bana ba, the best yun. Siya nga naman, wa na jud ko, kapuya. Di ba? Wa na jud ko, maluwaw to, wa na'y mamukaw. Mamukaw ba ng bana? Wa mo kasuway. Ingon sila kuno, basta magkadugay nagkaminyo, ang asawa na kuno'y mamukaw. Ako kay bawa na kamuraan, bahala mo diyan. In short,
maghiusa unta ta kuyog sa Ginoo ug magsinati nato ang tinuod nga kalipay, tinuod nga kalinaw, tinuod nga kauswagan, labaw sa tanan kabalaan sa kinabuhi. Manindog na ta.